Kul, nagunsa ka, Kul? Nagkaon ka, Kul? Gutuman ako eh. Kita ka nagkaon ta, mangutana pa gyud ka, tik-atik rin na imuha ba? Naa po ka dire. Naunsa man kang bata ka, nganong imo man gihatag sa iro nga kita kang gikaon ako ni? Luoy kay iro, Kul, oy, ganiha ra sigdanaw sa imo, gigutom pud na. Naku, sa may sudano na ko na imo mang gihatag sa iro hinuon, pastilan bata ka ni ani ra ka dire bang sinamok sa kuha. Ano masuko man ka, Kul, nga wa man to gilabay? Gipakaon man ako to. Ano nga kasi di masuko na, gikaon pa nako dire, imo din gihatag sa iro, pastilan nimo bata ka. Kul, pakana po ko, Kul, be, gigutom po ko, Kul, ba. Awara, mananghid pa ka nga kuha na kag plato, diretso kag kuha diha kanon og sudan. To ana, nganong imo nung bang gihatag na pastilan gyud ning bataan ni oy? Gigutom man ang mga manok, Kul, oh. Wa ka naluoy ana. Pastilan gyud ning Abi ng plato, abi ng plato dire. Ayaw kaon ha, ayaw kaon. Uli dito sa inyo, abi. Sus, luya sa manok oy, walay sudan. Pastilan gyud. Akam may sudan, Kul, oh. Ayaw, ayaw, pastilan ako ano ning sudan ay pangilabot ba? Na. Pauli dito sa inyo, pauli, pauli dito, pauli, para mintas wa pa ko napungot nimo ba na. Labing! Isda mura! Isda! Lapas pa gani ko, Labing! May kini sabon! Oy, oh dali be, dali be. Dire aton tanawon be. Tara ko, Labing, oh. Uy, hala, unsa na isda na? To na, mibalik na pod. Sa man ang planggana ni mga dako man kaayo, gamay lang kay nabilin isda. Ay, labot na pod. Ay, lagi pangilabot ba kinang negosyo ning bataan eh. Kapos ikaw manghilabot-labot noon ka. Ambisa na be, ambisa na be, akong isulod. Ambi na din! Tanawa ra, tanawa ra. Oh, tora oh. Nagbutbuot og sulod-sulod na sa sulod sa balay. Pastilan gini bataan eh. Niya, pagbaligya o slice sa daan ba, para ritso na luto. Na, naunsa, makadinay, nagbuot-buot, mangkag hiwa na. Unsa naman to kang bata? Kinsa pa may mopalit ana ron? O, ihatag na ako ni sa iro, di man niya ibaligya. To na, to na. Iro na po na bina, bina, pastilan kung bataa ka ba? Unsa naman taon ka nga imo naman ning gibubuag tubig hinuon. Kita ka naghaling ta, unsa naman hinuon ka? Abi, nagpatyo na mo, kabuam kag huyop. Tilan kang bata ka, hapit og gibayo og hinuyop dire, ikaw nun diha imong gibubuan. Unsa man ka, Kol? Magsugba kog karne, unsaon ako ni pagsugba dire na perti na ni masaa? Wala man kami ingon, Kol. Unsaon ako pag-ingon nga nikalit ra kag abot? O, ibulat sa na, Kol, para mauga ng basa. Dugay-dugay ra jud ko nimo makuha sa tong karne dito sa rep ka aron mapuslan punta ka. Di, Kol. Untag pa sa pa-high blood ako nimong bata akab. Kol, ara, Kol, oh. Unsa naman taon kang bata ka nga karne na? Kani da isugba nimo, Kol, oh, aron mahumok ni. Sus, lamia gini mo lobkon bata ka. Giunsa man taon nimo paghuna-huna oy? Ibalik na dito ka, ibalik na. Kol, Nga anong asa naman pug ka? Nanto ko dito, Kol. Nibalik na po ko dire. Nga man ka nga balik ko dito, di. Nibalik na po ko dire. Ginoo ko nimong bata ka. Ilabay na nga ayos be. Naglabay, Kol, kuan ako balik. Basig ikaw mo ilabay na ko ron. Asa may vulcanizing ani dinapita oy? Kol, plat, imo motor. Na, perte yung plata. Asa may vulcanizing rin dapit? Tuna, gikuha na din din motor, Kol. To na, asa may madalaon? Pabulkit na ko. Bantay lang jud ka na. Sige, sige, paabot ko dire. Nganong gipadala man nimo kan din, Kol? Parte na yung kapuya, murag seryoso man. Pabuton na nako. O, Kol, dara gyud mo ligid, Kol, oh. Gitanggal na akong plat sa mo ligid. Sus, parte na tanawa lagi face nani. Sakit ba yung mga kalawasan? Nabagay pamaol, sakit sa tiyan, rayuma o guban pa? Magkalabo Plus Herbal Oil Liniment na. Mapalit kini sa tanang butika. Basta Kalabo Plus, tanang balatian, tudas!